So ang update ani karon, gi-rekomendar sa ombudsman ang pagpasaka og kaso nga 3 counts sa kasong kalapasan sa Republic Act number 3019 kon na Anti-Graft and Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok ni suspended Cebu City Mayor Michael Rama subay sa kaso nga nepotism nga gipasaka batok kanini human makita nga dunay matod pa probable cause sa mga kabombo. Unya sa resolution gipasakaan si Mike Rama og kaso niadtong February 28, 2023 ni Jonel Saceda alias Inday Diosa Chongbian Osmeña o kaso nga nepotism human nga mi-hire kini sa iyang mga brother-in-laws o bayaw nga nagtrabaho diha sa Cebu City Government isip pa casual nga mga employees mga kabombo. Sila si Elmer Jimenez Mandanat o Gomer Jimenez Mandanat nga igsuon sa asawa ni Mike Rama nga si Marilo Jimenez Mandanat Rama o mas naila nga si Langga Malo. Matod pa ni Mayor Michael Rama nga sala ba di ay ang mahigugma? Mutabang man gani siya kuno sa laing mga tao sa iyang mga brother-in-law pagkaha noon. Matod pa ni Rama nga sa wala pa sila makasal sa iyang asawa, ang iyang Langga Malo, mga kabombo, ang mga igsuon ini nagtrabaho na daan ang iyang mga bayaw sa panahon ni former Cebu City Mayor Edgar Labilla apan mga job order lang. Unya karon nga nahimo siyang mayor, unya nakasal siya sa iyang Langga Malo, natural nga iyang patrabahoon gyapon ang iyang mga bayaw tungod kay mutabang man gani siya sa lain nga mga tao samot nang sa iyang mga brother-in-law. Apan nahimo ng kaswal nga mga empleyado ang mga igsuon ni Ma'am Malo unya awardee pa jud sa nakalabay nga Charter Day sa Cebu City. Hinungdan nga nakapangutana si Mike Rama nga sala ba di ay kuno ang mahigugma? Sala ba di ay ang ilang pagminahalay sa iyang Langga Malo? Tungod ani gihugon-hugon nga posible kuno nga nanapulilain nga suspension order si Mike Rama. Kung mao man ganina nga nanapod sa laing suspension order, posible ani nga di na siya makabalik sa Cebu City Hall. Dayon-dayon na ni hangtod na sa sunod nga eleksyon. Na sayran nga ni adtong Mayo ang ombudsman mimando nga ipaubo sa unom kabuan nga preventive suspension si Mike Rama o laing pitok ka mga opisyal sa Cebu City Hall tungod sa gingong kapakyas sa paghatag sa sweldo sa upat ka mga empleyado nga na-reassign gikan sa City Assessor's Office ngadto sa lain nga mga departamento mga kabombo. Ang maong nga desisyon nakapukaw sa kasuko ni Mike Rama kinsa mitawag sa ombudsman nga si Samuel Martires tungod sa gingong dayag nga pag-abuso matod pa pag-abuso sa iyang otoridad mga kabombo. Ikaw nga naminaw ron sala baday ning gibuhat ni Mike Rama nga igo raman siya nitabang kuno sa iyang mga brother-in-law mga kabombo ha. Ako bang tao yang gitabangan samot nag iyang brother-in-law o iyang brother-in-law nagtrabaho naman sa City Hall daan panahon ni Edgar Labilla apan job order lang. Pagkasali nila ni Malo niya na mayor naman siya panahon sa ting renew o renew po niya pero casual na mga kabombo.